may muta karon ako pa nako sa kuno area nako sa gingan. Ato dito sa mga agyan na salag sa langgam para akong tan-awon dugay-dugay buwa kabalik kung namisot ang buto. Isa ka itlog. Sakto. Namisot na na yun. Kompleto na siya pako. Mintag din yung lupad. Uy. Lupad. Uy. Kasyong. Sa ingani no, kompleto na magpako. Mulupad yun siya. Akong ibalik sa ang salag. Parang inahan oh.